Grabe, busy ka karon. Sige ay na nagtawag ay. Lah, ay ba no? Ako atuon eh. Ipot ya. Bay, nag-usa man ka bay. Ipot ko bay. Tuwatay ka man na bay ha? Sige. Tuwata? 20 minutes later. Bay, mana bay? Mana? Agay, mag-open ako bay. Wala pa. Sige. Mani, ako invite bay. Dara. Sige. Okay, game. Invite tap. Talon. Ayaw, na naman. You have slain an enemy. You have been slain. Sus. Walay signal ni bay. Aga kayo ay, walay signal ni ay. Yan harap ka bay ha? Utok mula sa ay. Damaan pa noon, tangali noon. Lasa kayo ay. Tok, matay noon. Wow, kayo ka dali. Isus, nawa ang cable bay. Sa kibul ba? Cable ba? Kanakuhaanan gid sa signal. Oy, plato-plato mana. Mauna na siya bay oy. Defeat. Hindi na inuun ta. So, bawi na lang ta next game bay oy. Sige. Ana, pilo tani ron. Bawi na next game bay oy. Signal man ka oy. Saban daw. Na, cool na. Tapa. Say butakal daw. Ang ako ingon, butaka. Di ba ko butakal daw? Ay kinsa man din nag-ingon nga butakal ka. Di siya daw bay kung magsabot na. Hoy, ang ako giingon nimo, you are blind. Grind? Kung sa grind daw. Oh, grind na ko. Grind. No. Na bay magsabot mo na oy. Kung sa'y pati sa ka daw nga, patilog sumang ko. Ano, yabok na. Ako, nasa ka. Ako, paano yung usaka daw nga? Huwag makita sa mga butang ko. Wala rin na ang pila iyang pagkabungol. Butang pagkabungol. Isa na bumag daw. Bumog yung balik ko ng oron. Yun, nasa balik mo. Wala nang nagbalik. Oh, tuyo-tuyoon, bayag yun. Di na ito ba yun? Buta man to. Buta bitaw, ipasok ko na ng bangag. Bitaw. Yan, wala. Ayo! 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 Unsa to dong? Dili o dong ako paliton niya. Tinapa ako paliton. Bungol ka? Kung saya? Bungol na? Puta pag yun. Luya taon. Kung sa iloy ag taong ya. Nga, tinapa man ako paliton. Bungol kaya? Na, ako na inoy bungol ka ron. Oh, napa man lagi ni bungol nga rin. Huwag pa rin mahu magpalit. Gusto ka din nag-istorya oy. Sa may no. Ay, lagi si pamunal. Palit ko blood ya. Mapalit mo na yung Lord nga. Tuwa man sa langit. Awa, kita lagi kag langit ron sa batsad-bat kag istorya. Ya gurya. Damang guro sa ila. Nag-unsa naman mo dinhangan nagsigyan naman mo away-away. Dali, panood ginawan mo kay mga untag landang. Ay, mali pa yun. Dali, dali, dali. Aw, apil dahil mi. Nay! Ah! Apel, dali na re, dali. Dali, dali, nul. Nasa nagkingas na naong ni Moy. Dali, dali. Sige, sige. Pagawin mo. Luuya kayo, oy. Salamat, eh. Oh, anak. Paruhan lingkod hil. Kaluoy. Dali, dali, dali. Uy, taon ninyo ng butang, niya bungol pang. Ngari, ngari. Nauntam. Kami ko naman tao. Yo. Sige, Kaniin mo. Oh, kanain mo.
Ngol. Gol! Wa man. Wa man, ako na lang hungit be. Taka raman ka. Yara. Nausa bang taong ka ay pra. Na. Murag bata oy, nga bago pang gilutas. Yung taon. Na asa naman ka ang tikwang mga yabo na tanang ka ay. Sandi ba dahil ng bata oy. Pra. Oh, ini.